O panahuman ato sa limpiwason og limpyo kuhaan na to sa mga abog-abog sa agi sa simento nya ato din siyang hapinan parehaan parehaan na atong papilitan ang bumbong para limpyo po tanaw papamantay ka palit og pintal temporary lang sa atong butangan ani nya mo ni ang akong CR sa akong kwarto ako po ni siyang silhigan limpyuhan.